Giklaro sa Department of Public Works and Highways 11 ang isyu kalabot sa giingong double budget sa Davao Coastal Road Project nga gituki atol sa Senate hearing. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Migula atol sa Senate hearing ang kabahin sa budget insertion alang sa 2021 budget diin gitumbok ni Senador Panfilo Lacson nga hinimuan sa mga kongresista. Lakip na hisgutan mo ang giingong double appropriation o kaduha gipondohan ang Davao City Coastal Road Project. Gikwestiyon sa senador nganong nahatagan na og pondo ang maong proyekto. Gidungagan na usab og daw susabang kantidad. There is no sectioning. The description of the item or the items is the same. It appears that it's only one project. If we add 1.7 and 4.449, the total amount of duplicated projects would be 6,169,427,000 pesos. Apan sa pagpaklaro sa DPWH, wala kini kamatuuran. Inay gipasabot kung unsa ang nahitabo. Gipanigurong miagi kini sa saktong proseso ug walay anomalya o korupsyon nga nahitabo. Walay overlapping o double funding na nahitabo sa Davao City Coastal Road Project since this allocation for the same project falls under the FLR or kaning funds that are for later release. Because of the pandemic, dunay mga projects na wala ma-fully release tanan ang pondo sa 2020. So ang remaining na budget nabalhin sa 2021 under the same project title, and this was allowed under the MICA or the Multi-Year Contractual Authority by the DBM. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.